Mias manggay. Saman. Nakoy ang Gcash rin na 100 sword naman tag 50 ta scatter ta. Rambos ba? Pero yan lang bayad ako bro. Okay ra. Napon mo niyang bayad, di ra ba Promise, bayad? promise. Hindi to ko bro. Cross mayad ko no. Bantay di ka mabayad ba? Bayad ko hindi mo mo. Ug sa school boy mo ra mo jig kuan di. Deposit ah. Gi deposit. Tag dos lang una bit na to kay para pamasin ni ato. Gi deposit. Lapita gid. Hapit to. Nanap ng buwang oh. Sumukan nanap ng buwang ka. Scatter ba medre? Ikam malas ikag naor ba maabot kang buwang ka. Kurang bos mi tag 50 nya. Duk, Oh, scatter. Scatter. Nawa. Scatter ka. Girabon ay sige kuan kawa ko na direk. Yung buwang ka. Scatter ato tugwa ka nabot buwang ka. Ay mo sige kuan na bro. Bitaw. Mapindit ha. Kada ko Tambak tinulo. Dah. Kada. Lah, kwarta yun. Kwarta bay. Kwarta bay. Amo ni kwarta yung manghatag. Kyo! Sus, joker gani kawas ka atay. Gabaan di ba mga Apel magkano naman. Apel kas kurang buwang nga man. Ito mutik all puding buang po. Kaya gig na Ay man. mutik all mo sumuro mo apil ang buang. Sa may cash out ni 101 na ang kwarta. So tanan. Withdraw ta. Oy. Tay kay para di kay Dili duha ba? Dili sa tay piso. Kumuto ba na ko istorya niyo ba? Kali scatter ba digin na maayo sa ato. Di maayo ba nga maayo man eh. Sa mo kalisod sa inyong kinabuhi Na namasin gani meron kapait may bugas. Swinta lang por may kurang boss ba? Yung hapon nagipalit og bugas 2 kilo naman na. Yung makadaog may sako pa. Na times 10. Bangaa gini man. Gilabaw mapildi. Ako pa ninyo. Balas nyo kay 101. 101. I-shot. 100. I-shot. Ate So mo na madato ta. Kipnyag din man basa. Okay, unsay I-shot lagi si. Bantay ko ba. Sorry na lagi. ibay scatter ba? Ibay. Iyo 100 to bet. Bukan ni. Ayo, ibay na bay. Gigi. Natanawa. Awa. Mo gini siya ka. Kaya ba gani mo ba ka wala. Buangon Wala ka ni balance on. Atay gani J-Pax yata ya.